Hello guys. Pagkakaroon guys, niyan ako sa terminal sa Tagbilaran. Gikan ko sa ako ang nagbayad ko sa akong is guys. So, padong na kumuulian ni. Saya man ko guys. Disamot nga usa ko ka senior citizen. Di naunag jud ko sa mga pila sa mga katawhan guys. Mo na nga midali kog uli kay basin og dunay pag-assist sa barangay, maka-assist ko guys. Awa man po'y tawag hinuon. Mo na nga na matter ko ni guys. Kung dunay message ako ang cellphone, Valencia. Oh.
anining time ha guys. Nagkaduol na ko ni ani sa luway. Ato makita ang tulay sa luway guys nga bag-o na kaayo ang iyahang sitwasyon. Ida ko mahadlok og mabali ni maong tulay katong sa kalig-on niini. Ang tinuod ni guys, wadyo ko sa mods nga may biyahe sa Tagbilaran. Pero kay importante malagi akong lakaw para man sa akong is may nalaman na akong maidaran ako. Ako ra pud siyang magamit. Wa may laing mo lakaw ani guys, ako ra mampod og dako gay katabang ni guys namo mga senior citizens may nalaman ni ug madamlag na ay makutlo. Kasagaran na bagyud kuno guys sa mga idaran na magkinahanglan na bagyud ininit mao na nga nag-abpas jud ko nga mahuman jud ko sa ako ang SS. So guys, mao na ni ang luway atong makita. Sige kaayon ko sa unahan ang maong tulay ligo na kaayo. Og dihing tungura guys. Ako manamilit na kaninyo guys og nagpasalamat ko guys kaninyong tanan. Bye-bye.